Hi guys, madjong adlaw ni jong tanan og Merry Christmas belated og advance Happy New Year. Wa na ko ka-vlog mga 1 week ko wa na ka-vlog kay nadyo ko kabisihan. Karon naghanan ako mga musa sa pugunin do dari sa YouTube og kamusta na mo. Karong adlaw niari ko sa mga family house kay naghatod ko og kanang mga vitamins, mga prutas nga na kay nasakit man pud sila na naigad lami man jud napay vitamins ba. Ja, gauwan man mo nang des ako dari dapat matuog man enta ako guys kay murag need kong matuog kay na may choir in gabi. Pero wa mo ko katuog kay nagabot-abot magang maigsuon. Si Ate Julie ni abot, si Ate Flordelisa ni abot kay naghatod po sila ang mga gasa. Mo to nga. Wa may lamay katuog kay panagsara magkita bagay sa istorya pud mi nga na. Na distract ko guys sa nangka na. Hanaras ubos. Mao man ni lugar nga permi na mo tambadan sa una sa dagap ako. Yung mga first vlogs pa na bitaw nga ning trending danhi. Karon way taw dari ila manang kay sila upaw ka na malik na magmanila. Si manang pud tagbilaran. Kay taw mo pud sa pamilya Curtis, tagbilaran ni sa trabaho. Mingaw sila daari. Ja pag Christmas sabay ganap sa Christmas. Uy na lamang magchika-chika na lamang ta dari adto mo panghawa ka magchuchika sa lamang ta daari. Wa man gud ko maka-vlog sa pag Christmas. Ni nag-choir ko nga na kay di man ni kaadto mi mag celebrate og Christmas nga na kay kuanlay kananay sunod adlaw basig wa na no ihanda. Madyo man to kada adlaw na kaysa mo pa bunga-bunga kaingan na anja kuwang di ay gimuhang kuan para sa tibuok buwan. So budgeted rag kwarta ari laman sas mga importante na apay makaon pud ba kanang di pud iwit imong dinner ba pero mga bunga-bunga marag di kuingan na. Wa mo gani mo kitaan hang nag-birthday ko nga nagpalitson ko. Wa kay ano ini bitaw ang breadwinner. Naanad ko sa onas ever since sa dagap ako. Na breadwinner lagi nga na. Imbes nga para sa imong kagalingan di na laman. Imo na lamang i-extend para sa imong igsuon, na nagtatay. May nga na ba yung mga kananay mas importanteng unahon. Hindi mo na. Karon nga na may pamilya. Ako si Undoy pareho mami utok. Mao nang mag-birthday mi. Wajit mi na handa. Usually narami cake. Mag-celebrate rami na privately ra. Kamera. Nga na dya. Bawa di ko ganahan dyan mo show inga na sa social media o kanang mga celebration inga na pero hoy 1 million subscribers 1 million followers naman ko sa Facebook naganahan ako nga lami siguro pod og mag-celebrate ko na kay di man jud ko hilig mag-celebrate kay bawa man jud mo follower mo na di man jud mga niagin hang birthday katong 2020 na ako'y mga handa dito sa mga sponsors wa pa mo ko rito sweldo so, ning dawat pa ko rito mga sponsors nga gikan sa mga viewers. Karon katong na koy sweldo wa na ko mobalibad na kog nimo hatag kay mauwaw man ko kay nagtrabaho ra man pud sila didto pero og milyonaryo ka ang gustong mo hatag o dawat ko pero kanang og parehara pud na bitaw nga nanarbaho ra pud diha na maluoy man ko mo nang aguban may wala kay sponsor pero naa man gihapoy gusto mo sponsor na ako laman jud mo mobalibad kay maluoy man ko total na po ko sweldo di naman jud ingon og arang luoyan ha para sa una katong una nang vlog nga wa lagi ko mga sweldo pa nga nanja makakita pud mo sa vlog ba nga wajid pud may wajid pay ka nang tarong mga sudan ba nga naman nang mauwa gud ko sa una pero mudawat ko tong time maka pa may sweldo pero karon nga ka sweldo na bisag di karon sa katong after dadto wa na jud ko mudawat kay murag insulto mo gud pa na sa imo ko galingan nga kuan ba naaman nang makaya ra man jud pud nimo ba nga na or kuan na laman jud og user jud ka na jud po ibang vlogger yung mga user nga kana bang murag magpaluoy-luoy na lamang jadi nga na ba sa social media nga na kay arong tagaan na adjud pud so bahala sila ilaha pud na pero ako lahi pud ko bahala ako handa nang di ko ganahan nga agahang birthday mahibaw-an ba pero nahibaw-an naman kay angin lagi ni Facebook lagi kay mo ingon malagi birthday na jag mga memory na may baw-an gyapon di gyapon matago so anyway kamusta enjoyhang kuan celebration karong New Year agamong buhatan na is musimba raman mi nila Undoy nga na dya man matuog ra pud nga na mura ra pag normal nga adlaw ba kay kuan man gud kanang napabitaw daghang mga importanteng unahon pero di man sa ingon nga di may happy anay happy good happy maura gad say ahang personality na nagkasinabot mis Undoy siguro maunang tami pigi Paris kay og nakabana siguro pug ko kanang hilig og handa-handa hilig og party-party nga na bisig di mi magkasinabot basi mag-away mi kay di mo ko ganahan og kanang daghang tawo kay introvert man gud ko murag aghang nahimo rang best friend kaning kamera mag-istorya nga na ag mga tawo lagi di sila motuo nga mig introvert ka plura mi kay mukuan man ko kananay
mo entertain mo kog mga tawag daghan nga na pero mura kog hilantan. Ayo, panda tura ka pandas panda guys da. Kamusta na mas panda oh. Naras panda nanambot na nagdayet tuy pagdayet panda kay tiguwang na ra ba ka. So mga to guys da. Narado gang maigsoon sa sud nagkajagaw si istorya nga na kay nagkatapok malagay mi wapod mi nagsabot. Kuan ra jud kananay. Timingan ra jud banganing bisita pod. Kay gahapon wa mo ko kakuan gahapon kay ako ra may nagbantay ni Dalton. Kay si Linlin dijang pamilya gihilantan pod tanan. Agaang kuan ba? Ang assistant gihilantan ja. Karon wa pa ning sud pero karon man god ni sugot na sundoy nga makalaag ko kay ag imnon ni Dalton nga tambal gamay naman laman kay nasakit man si Dalton na hilantan giubo nga na dyan nagi pa inim tambal ba ja na isa man laman katambal na kuan imnonen mao na ning pasalig na sundoy nga si Dara kay makayra ni ja gapon mo godagan pa tulo pa kay napay pampahumok sa ubo napay para sipon nga na ba ja tangtang na mag-uban so mo na nga ginsa uli nga na damo to takto pud kay nakapananda ko nakadako gasay nga na vitamins na nahutda naman sila ako may tigpalit vitamins kay lami man pug na vitamins kay protection ba da kuan nga nang gigushan ko guys na kaon ko buungon ganina kay nag-vlog man ko buungon sa Facebook kuan rong mga adlaw guys ba murag na ako sa Facebook kuan na ako sa Facebook nagpirmi kay sa YouTube man good. Para magumihinay ag YouTube pod. Marang wa ka adyo ko malingaw sa YouTube ba mag-upload. Kay marang hinay naman ag mga tawa na sila kaadyo mag-YouTube kay ag halos ag mga viewers pod mga vloggers naman. So busy na pod sila silang kaugaling ng video. Marang busy na siguro pod makaanhi sa YouTube, mo nang gamay na pay mananaw sa YouTube. Mo nang panagsara mo po ko maghimo og video. Pero anyway karon nalipay ko nga nasud sang utok pa nga mag-update ko dari. Gusto ra ko mo greet ning tanan og Merry Christmas ug Happy New Year. Unta karon 2025 kining grasyahan ta sa Ginoo ug kitang tanan nga maadjong panglawas kanunay bahalag di ta dato basta wa tay sakit. No. Nga lagog sakto ra gatang kita basta gatang lawas himsug kay bisag sa lagi kadaghan sa atong kwarta ug gatang lawas na pud mo mabikil mahurot gyapon atong mga kwarta. Na si puy kwarta nga wa nay gamit ug aglawas mo surrender na. Bahala og kapobre-pobre nato nga na basta kay wa tay sakit kay kapobre-pobre nato. Kakuan-kuan kakita man tag diskarte, makadiskarte makapangguna. Tagpila nagbayad sa guna ron. Makapangibot tagad kay ting tanem dari, makapangdarog dari sa bukid ha. Sa syudad ka makapang labor ka, makapang extra ka diha kuan sa mga merkado nga na. So kapobre-pobre survive gyapon basta aglawas. Kusgan himseg. Tuma nang harad jang i-wish ninyo, ang i-wish di na i-wish, ang i-pray. Okay. Wishing is different from praying. So, ang i-pray nga, maadjog atong panglawas sa tibuok tuig sa 2025. Kay, ang mga blessing sa kwarta, materials, musunod raman na. Ug maadjog atong panglawas. Ug, number 2, tagaan tag wisdom sa Ginoo. Tagaan tag kaalam sa Ginoo. Unsay maadjong buhaton para mahimutang productive, para ma-improve gato ang daily life, para kanang sinsuta, kinahanglan taog wisdom. So, ang giampo nga tagaan tag madyo panglawas ug wisdom ja ikatulo na nang kuan mga material things mga kwarta ansa dana so mora to ara mong gi-update ja maningkamot gihapon ko nga makahatag ko ni jug video dari sa YouTube kay murag na lingaw jug ko sa Facebook nalingaw ko sa reels nga na mao na nga murag nabidjaan na ni Facebook pero busy mo gud ko kurong mga buwan na sukad bitaw sa nagkuan si Tere nag-work up bitaw sa isang operasyon hangtod na operahan pero maningkamot ko nga sa 2025 matagaan na hapon mo na og mga video sa 2025 guys daghan jud mi pasabog guys kay basta daghan jud ko pasabog sa 2025 kay isa ka semana man siguro na mo na gisabutan ni Undoy para sa tang content dari sa Facebook Facebook dari sa YouTube nga para nang naadjud ba basta kay na ako'y pasabog sa 2025 mo nga adto mo panghawa kay 2025 malingaw mo sa ang mga content sa 2025 basta kay sunod na mo na istoryahan ara nang i-announce jud nga pati ako excited ko sa among ang kuan sa 2025 basta kay ug mapuhon na ako'y upload og mga video dani sa YouTube tan-awon ninyo kay maunay ang revelation sa among ang mga sunod nga content sa 2025. Mga excited ko ubani ko nun sa 2025 unta nagapon mo kay. Basta kay malingaw jud man labi na sa mga bulanon. Bisag di sa mga bulanon. Mga Bisaya, bisag
Og di mo kasabot no, di sabot malingaw lagi tang tanan sa sunod natong vlog kay daghan tay makatunan, daghan tay ma-discover lagi. So mura to guys, nag-update ra ko. Merry Christmas once again ug Happy New Year sa tanan ahang mga pamilya daari sa YouTube. Thank you so much sa inyo suporta.